Ako in love sa tinidjag nga uyab, batan kay 16 pa ang edad. Datingin duta kay bagid kaayo, very exciting, enjoy gayud ako. Apan wa madugay pirmin akong maglago, kining bagid ko nga uyab kay way buot. Kung mo hit-hit kusog kaayo nga muyip-yop, mudlags pa yun, pirmin na lang doon. Adis-adis ang itsura, kung sabog ko no magpulasap ang mata. Adis-adis, wag ginada, way mahimo mag-istambay sa barkada, ay pastilan. Apit pagyud ang taon ko, madisgrasya, kay ang uyab ko may pagsising sa barkada. Dihang kalit isikop sa mga pulis, daghan na dakpan nga mga adis-adis. Adis-adis, tripping-tripping, kung dumog sila to ako no sa heaven. Adis-adis, adis-adis, mulupad kulong mo ambak pa sa building, ay patay kang bata ka. Adis-adis, tripping-tripping, kung dumog sila to ako no sa heaven. Adis-adis, adis-adis, mulupad kulong mo ambak pa sa building, ay patay kang bata ka. Bagits ko nga uyab, ibiyaan ko na lamang, nangita lang ako og lain sa ugulang. Namili ko sa mga babae nga pugis, basta't may 6 apil, bahalag nagwangkit. Basta't may 6 apil, bahalag nagwangkit.